So karon guys, palit mi og isda, isda no. Ayun. Madto mi sa ilang merkado kuno. I can't walk. Gamidyas mo gani ko. So guys, ang agianan tan-awa guys ha. So mo ni agianan guys. No? It's so lapok. Kay way undang uwan dari guys. Mohonong ragkarijot o na pod. Baga gabon dito oh. Tugnaw dire ah. So, ini guys mga pako-pako na siya. No. Haras kilid-kilid ang mga pako dari guys kay bugnaw manggod. Mga kalubian lapit. Ay. So, medyo layo-layo pa nga mong lakwon guys, no? Patugbong pa lang. So, dito may diha miagi guys. Pa dito, tunay kahoy. Tumigikan. See? Tingnan mo. Ang daan dito. Tanawa ang gyanan diri guys. Hindi ka kabao mulakaw. Aw. Ligyas jud ka. Muni ang gyanan diri guys. Sige. Mga motor diri taman sa ubos, pero pagkakuan man pud guys kay wa man poy manghilabot diri. So kanang mga motor diha ra jud na sila. So masakar ng motor diri kung dili lapok, pero kay lapok man manang diha ra na diha sa ubos. So mao day ni ang ilang merkado guys, no? Mao ni sentro sa Mayana. So daghan diri karon mga tao kay opening karon sa ilang foundation day. So naay mga booth diri guys sa ilang mga kadapurok. So ato nang tad-awon karon. Nasagi. Tambo ka jud ko ana. Lagi. Tambo ka jud ko ana. Mana injo? Nanayaw ko ng mga kagawad. Buwak. Nindot mudong ari datag sa tagsa. Gulay sa mayan. Awa bayagos ding. Din tagkuan tubig. Di ano ko lang. Tama. Gamay ra. Sabi abas. Uy, kakao. Dako nga kakao. Antorium. Bayabas. O kani, asa galing ni? Asa galingan na ni? Kuan ka nang, asa galingan na ni? Gulay man na. Uy. Oh, grabe kakao. Dagwag kakao na. Dako ka sa mga kakao. Torong 5.
4. Bini. Langhoy. Saging. Kape ba nito? Oh, kape. Mabalik sa ato ang mga dancers. Ato sa tasilong kagawad. Award dancers. Pwede sa mga pagsayawan sa tanan, no? Thank you so much, our listener and Sana natirang ko kasi natin. Tangan. Kripti ah. Wala na lagi na ko ka. Saan ka kanin ba? Ano? Nalagi kay Mito dia. Napaday kay Mito ron. So, mo to guys. Mo to itong mga nakita ganiha sa ilang merkado, no? So, naidaghang mga display kay para to sa ilang umaabot foundation day sa ilang baryo. So, na mga booth dito sa ilang mga kadapurok. Daghay mga display nga mga klase-klaseng mga gulay, mga prutas, mga buwak. So,
So mao to siya guys.